Padayon ta sa tong balitang lokal, formal nga giinagurahan sa Bureau of Fire Protection Region 7 ang bagong Public Information Office o PIO Studio piagi sa ribbon cutting o unveiling ceremony nga gihimo ni atong Marso 16 tuig kasamtangan sa BFP Regional Office 7. Ang bagong studio gitukod aron mapaligon og mapapaspasan ang pagpakatab og impormasyon sa ahensya. Lakip na ang mga opisyal nga pahibaw, bulletin, kasamtangang mga programa o proyekto guban pang mahinungdanong nga update alang sa publiko. Ang kalihukan gipanguluhan ni Fire Chief Superintendent Fred Trahiras Jr., Regional Director sa BFP7, uban ni Elias Tumines o uban pang mga opisyal sa Regional Office. Sumakang Trahiras ang maong pasilidad makatabang sa pagpalambo sa komunikasyon sa mga komunidad sa Central Visayas, pinaagi sa paghatag og usa ka espesyal nga lugar alang sa paghimo og pagpagawas sa tukma ug angay nga sa panahon nga impormasyon kabahin sa fire safety campaigns, emergency advisories ug uban pang inisyatibo sa ahensya.